guys, majong adlaw ni tanan. So welcome back sa moang channel. So karong adlaw guys, nakailis na ko, nakasapatos og marijo. Kay moadto na kog maribuho kay si Lexi gihilantan ko nung sadyo kog adto. Di ko magdag motor. Magkuan ra ko. O di ko magdag motor, di ko magmotor sa merkado guys. Habal-habal ra ko. Kay kuan pa ko mauli. Unsa man ron Martes. Bis pa siguro may mauli Lexi dare. So di ko magmotor sa Taman Alicia. Magabal-habal ra ko kay para di makuha ang motor dito. Jagi kan daming tiribers nanguha og mangga kaya ipa salubong ni Mama Julie tong mangga bitong arang dagkea guys kay kabangaan naman. Ang pasalubong ni Mama Julie. Kuwat ko dari habal-habal ja isilong sa rin ang motor. Ay magkuha pare ko sa ang gi-order guys katong nay parang liksian. Ganahan si Jadag to. Huwat pa kus chat. Kita-kita rataan dyan guys. Nag-abot na ho. Hello guys! Diyan na miss. Diyan na kus baribuho. Kita naming kulot. Gilantan ko nun eh. Kaya nagpasingusinguan. Pasingusinguan ka ba? Magpaso na noong kaugma. Kaya ko ihatag mo dyan. Ano po na mainit? Jarang! Ano sa man eh? Ang sani? Ang sani? Kaon. Hindi niya makain. Sila na ni Og, mamiso. Kuya, murag kon sa edis sling. Mamiso isida ni B. Maka mamiso. Hurot ang savings. Nas kuan, nas rep nga gaba. Katudeng ang gihimong garlan. Ano to man dabre. Mo to isud ni tinig dawat ni Zay. Ikuan pa to. May jang sa buong. Ha. Ito yung jahan. Imig saka. Ako man na Zainab, te. Ikyutan mo gugubi mo ng Ano? Sila ba yan ay? 100. Ito to. Online. Ang takpon. Nag-SPS si KJJ. Ay, ate lang basura din na. Ito ay darag mangga. Sinawag mangga. Bawal ito na magipanguhang tiri. Kadaglaw pa sila si Kol Mangga. Kaya ko nang klase manggahan ah. Parang dagka mo na. Ang magkaas na mata niyo. Mahinog ba ni? Kinawa nila happy ni klase. Kaya ikaw sa taan. Wala, nakalipstick. Agad na. Ha? Wala. Nalipay ka ba? Good love, mama. No mo po, baby. Hindi na tabuwag, babe. Uban na ta kanunay. No, nalipay ka. Di ako pasaway aron di ta magibugno. No. No, aper. Ay, kayo mo papa, oh. Sama mo man tangnaw, be. Pareha naman tang kulot, be. Ha? Pareha na tang kulot. Di la ba di mong obe? Ha? Ano po may pasisinguan mo kagapon? Ayaw, gabi kaya rin isid imuhang kwarta ka itong gihimong mama. Nawa, dami ito ang giregalo ni Mobi. Saka kita ugo ito na magbihan. Kalabi daga na lagi po kay Luz. Sige? Ma. Cute guys no. Cute din no. Ganahan ka? Nalipay kas hatag mama. Di pa ni maugahang regalo bi. Tapadantos ang gibalot ug mao ko to ni open. Nay. Kapit na yung birthday di. Isa may mong gusto yung birthday. Nalagi. Ang cake di na. Okay, Pepod. Og. Pansit. Hello, yan ang bata. Ay, pinangga man. Huwag ka nanot ba? Huwag. Ang panggagawang dali ah. Naipo na? Wala, wak mo nang hihing. Ano mo nang babang ipon? Mama, palitan ko ng mga tulog nito. Medyas na ko ipalit taghan. Asa? Nga Regalo? Daghan?
Ano sa man Ay, pante. Kaan sa tatak ko no. Kaan sa mi, guys. Practice among baby, para ugma mo bing up. Nansa naman ay mong bike, be? Nalain na magpurma. No. Vlog ka, ma? Hi ka. Hi. Hi. Gitay anam na, be. Niti na, pabugong-bugong na. Bago na mo slipper, be? Bago mo slipper? Ka, nagmalbirig yapon na. Wala ganyan pang kuha, be. Teka, tagay ko, ma. What's up? Kito dagasod. Na, tamis na ba, be? Tamis. Yummy. Uy, yung manigdiugasan kay ni Uwan man. Ha? Na, sabi pas video ha. Kuha ka. Asa? Tasya ito ha, hinog. Oo. Ito ha. Pag-inog? Ha? Sa kabuok. Pagod? Ito may mabot ba? Kuha. Nandiyan na kay Lisod. Nakoy mangga, guys. Namuwak ni. Gabi gida, magkita ng asin.
Pagi na ipag-bike-bike, be. Haguros naman pag ka. Hindi ko mag-urugos. Uy, Daot man, be. daot. Hindi, ini mo to. Bye-bye, guys. I need to bike. Pagi na dyan na yung motor. Nia, oy. Mangga sa Alicia, mangga pa rin sa Maribuho. Pagwash sa imong kamot. Maghugas imong kamot. Ubus na kasi mo kumot. Bukan ko to. Ikaw nga nag-bike mo ka. Lakaw na. Ko. O sige, muna ko. Mauna ko, magbay-bay. Bag ko pala gilinahog ng isa, be. Nanas ko pa iret. Kita nitong bilahan daning. Banghunaw na, be. Ay, ba, kanina. Kulang sa years. Ganihara ka nagbay. Kanina ko. Tara, be. Nanghunaw na ka? Baka, Lakaw na. sige, nalak ko. Yung ginaman mo kasintanan. Bakit mo na umabi? Muna na ko. Kotong kuan, be. Tanjo, be. Ibutang likod. Sige. Siya. Kaglamok mong aping, ha? Kuha sama. Asa ni ma? Di pa kaglamok. Wala nang kukuningag na lamok. Bye-bye sa kanila dali. Bye-bye, guys. Bye-bye, Kaon guys. big mangga. Bye. Pala ko pang bikaw. Bye, guys. Bye guys.